sugilano ni Lolita Orok, usa ka deboto ni Senyor Santo Niño. Kinsa, aksidente ba na igo siya og dako kay bato? Ang bato ra ba ni igo gid sa iyang so sa kadako sa bato o sa kusog sa pagkaigo niya, mamatay gid na siya. Pero pag dapat siguro bato siyang mura kuno siya og nakahimungaw ni Senyor Santo Niño. Pero siya nakahimungaw mga na si Senyor Santo Niño pagkaigo niya sa bato. Parting grabe ang dugo. Kaya na naigo siya na kung bato siyang grabe kayo ang dugo. Pero siya maunsa. Wa mabuak iyang wa maunsa iyang utok. Full recovery ang nahitabo ni Lolita Orok atong 2017. O giyan yung gi-attribute siya hugot kay debosyon ni Senyor Santo Niño.